Ay, unsa ba kung gikamang gabi? Pati ko, mura magpayo. Ako na kayo nangitag paagi nga makatilaw siya tao. Ano. Pero tila ka panghambog nga. Daghan na siya natilawan. Ang tinakluban na lang daw. Nya patilaw gina ko akong tinakluban. Nisinggit pa jud. Ay, ginoon ako yawan. Ay, asan mo to siya? Ako parang adtuon pa. Ang saan to kung silingin na yoy? Manalangin nga magkamangon ko. Nung ko karidi noon, nung kong skinsa, daga noon ko. Sip na kong hadluka. Nagunit ako siyahan, mitindog mo noong tumoy. Hindi ko kabalo, babae mo dito tinood. Sayang nung kaya. Nagbuga-buga na po siya. Ako dito nga tuon ron ako tong leyubon dito. Buwa to'y kauban pa. Bantay na itong tawahan na to. Tiwaso na mo to ako. Naputol nga. Nahitabo na mo gabi. Ambot na lang jud niya. Di kawan mo dati, kay boss ko sa trabaho dre. Kawan ko ng tiwas. Tuon siya nakuto kasi hindi kasi naanak siya. Hoy, Diyos ko, pito ka demonyo! Hoy, nagunsa mo ka dre! Kabuang mo. Ha? Padayono lang ko nato itong gabiin. Ang sabi tao kagabiin. Hadbit lagi ka. Ala nga, mahadlok ka ng nakoy nagkapanggahi. Si gahi. Uy, tudlo man to. Tudlo. Way ko ko. Tudlo. Saan ba? Magbinyo na to. Adi ko oy. Ha? Koy kabuhi ana. Di na naman kay manok na kay mga motor. Tagal na kaging hayop pa. Kanang manok, di man na pang baligya, pang ihaw mo na, pang kaon. Nyag ka ng motor, di mo na ako. Sige lang good. Ano ito sa mga kinaraanan nga bahala balanghoy. Basta permi lang kataroy. Ano sa mga kadaroy? Perming kataroy, pero permi pong kakotoy atong tiyan. Sige lang good. Bahala permi kakutoy. Basta lang dito sa plangga. Kadong I love you. Makita ka. Sige na good. Pawa dia! Basan pa ko ron dre. Ha? Sige na buwan. Di pa lagi ko magminyo. Lagi, kaya pa ko ikabuhi. Di makaon naman kong itlog. Bisang sige lang Itlog. Kanang itlog ni mo good. Pawa dia, di pa lagi ko magminyo. Mas amat pa ko ron dre. Magsikip samok-samok na. So ko ni buga. Di pa lagi ko magminyo. Agay! Anak putol! Amat! Ang tawang panit! Adihan na lang ko. Sama naman ka papa. Baala ka niya! Ba na lang daw patilaw gina ko akong tinakluban. Nisinggit pa jud ay Ginoo na kuyawan ko ato niya asan man to siya ako parang adtuon pa. Ay, Ayan, likod lang ka. Lingkod. nagbuga-buga na po siya ako dito adtuon ron ako tong leyugon dito buwa to'y kauban pa. Bantay. Ay, kisa tay pa. Kisa di una ako? Ikaw. Yung Ikaw. lang good, balag gakotoy. Sige, ready? Ready? 1, 2, 3, go. Sige lang good, bahala perming kakutoy basta magminyo lang jud ka plangga. Bisan sige lang Itlog. Kanang itlog ni mo good. Itlog na ko, bahala ka na. Di pa lagi ko magbinyo, kahawa diha. Kahawa diha, di pa lagi ko magbinyo. Masamad pa ko ron dre, magsikip samok-samok na. Kusap ko ni bugha o. Sige na good. Di pa lagi ko magbinyo. Agay! Agay! Anak putol! Ha? Diyan na. Agay! Hala! Samad! Ang tawang pa...